Check, yo. Salamat sa gumising sa akin mga diwang malahalimaw. Ito ang piyesang pagdiriwang pinagtagbiang pinagkabit na makinang kaya hindi natulubos pa natakot hamakin ang mga balakid lang, mga butot basura. Lahat ay naging pagkahe lang, parang naging babae lang. Sa una lang naiilang pero katagalan lumalabas pagkasalbahay ang hindi makasabay maaapakan lang. Salamat sa nagpaigib ng tubig, mga nag-abot ng lubid at suportan na masugit. Dahan-dahan lumilinaw ang daan na mapaputik. Lahat ng pundar nyo sa'kin sigurado masusulit. Minadong pasaway, handa na sumakay sa bagon. Bitbit namin ang patay na Rapolo, Abrigana Dos. Kada batol karang gabayon na. Yo, maglangas na, maglangas. Big shoutout sa Zoltus Lubuwa sa itong venue karon. O sa tanan natin karon mga tropa ito. Sa akong wala, gikan kiyot parto, make some noise for Mark Dots. Yo, shout out ito ni Omar Itanar sa mga tanan sa Konsihal o South sa tanan Tembio Piki diha o sa mga grupo kaging Kings o sa akong sponsor Turner Clothing o sa Toke Era Clothing ay Toke Era ni Romero Abiga Inor o sa mga taga Pardo, taga Kiyot diha, mga taga-tropa nako, shout out niyo diha ni Krishna o ni Mark Balance, shout out niyo niya sa mga supporters naman niya, abot rin, shout out. Larga, itiwap na Cebu. Sound to, gikan Mandawi, make some noise for Buwak. Shout out bro, Mike Drop Ubex, Once Production, Tropang A1, Duff Mopon. Then kanina nila daghan mo gani sila tanawan nila sa Manag Quintos Manag Quintos 90 seconds ra punta. Onda si Mark Dos, yo, minatanan round 1 Mark Dos, let's go. Yo, kay bao ba mo nga gwapo man unta ming duha pero naalay diferensya. Ako ang mata, iyaha ilong nga murag palwa. Game? Mauna niya ang unang pagsugod, ug unang pagtungtong sa akong duha ka tuhod diri sa Rapulo. Mauna ako diri kay ako nang hinahinayon og sugnod ang mga uban nga rapper nga dako na kay ulo. Sama sa kadako sa imong ulo. Wala na pagduha-duha, amigo. Patyo na ti ka og diretso. Isud na ko na imong tibuok nga lawas sa lungon nga putol ang imong ulo. Ya, di na kailangan misahan o bilar kaya katambok ramanggod ang nakadaag-ayo. Ay. Ya ato ti ka ilubong sa amo ang lugar. Pardo, sementeryo. Yo, kani si Buak, daot pa kay siya sa una. Karon na nambok na. Nindot tamanggod ang gigamit, dili na siya boom, kundi marijuana. Yo, nana daw ni siya motor, si Dudong. Partida, wakwa ng butanga, nga angay na kung padaganon. Sa pagama, kaya na ko mag-inusara, makabut lang ako ang kaugmaon. Yo, pagkuhan pa sa liga, nya ang buang nangaraan na. Yawa ka buang, way pulos imong pagpangaraan, kung wala pa'y nakaibaw sa imong pangalan. Real talk time. Yo, bako no iyang pagsugod. Pero karon ang imong tapos, dako kog ulo pero daghan sulod. Kanang imuhan ni kupos. Ha? Kay gamay kay kagutok, dili makita murag imong mata. Nay bagong sulod sa klase. Kaninyo magpaila. Transferring kumbaga kay bagong klase nyo makita. Klase-klase tag-abilidad, klase-klase taninyo klase. Pero sa tanang klase, sa mga naga-klase-klase nga klase, si Mark Dots Ray, literal nga walay klase. No class, murag weekend. Kung tapuson ko ni si Mark Prahasa manatan mo ni literal nga week. And salamat sa imbitasyon. Rapolo, Jan Leog sa tanang mitungha.
Di mausik inyong ticket kay kaniyang utok nga wala. Ipakapi na ako sa tuslo buwa. Busag go back to the base. Kay kanako ni erase. Di ko ganahan og face to face, ganahan ko face to face. Sa, ha? Kaigo ni sa kumo ala mani fisto siguradong bali tangkugo kasi mani pisto isira mag-isi ning bugo nga murag tissue mo ang patay ning tuko nga na mental issue. O karon ni ina ko sa duwa na ay mark nga ma-out di ka lusot ni pabida ako na ning i-box out mawagtangan ni kahayag nga murag na blackout mo surrender ning bugong dako ni kasapay nga murag na ngayog time out kay kani imong face hagbay ra na face out. Bisa kung sa og shout, dili madala og shout out. How ironic! How ironic na kay mark og dot sa pangalan pero imong linya dili malay out. Maong bag-o lang ko sa klase og ikaw akong subject. Dunay sugo ang maestro, imong kamatayon ng project. Mura kog bida sa movie. Ang eksena, mangulatag iro nga bully. Nagtuog kag easy. Not me. You only know my name, but not my history. Maong, pwede ka lang bagsak when I see you. Because every time when I see you, 50-50 bagsak hospital, literal na I see you. Mau di na kinahanla pa mag-research para lang detalyado. Easy to press lang ng keys at buttons na parang nag-play ng piano. Kaya ding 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 ding. First round ko pa lang. First round ko pa lang pero parang last note na sa death mode. Dato, mag-doubts. Yo, niingon siya nga wa. Na-appeal ko nung sa hisgot siya o klase. Buang. Mapildi ka sa ako pagka-Illuminati. Round 2 game. Mao ba ni si Buak? Katong inyong giingon na membro sa Alpha Kukak. Awaro ko ng lawas o. Labi kay sugbaon. Nya i-online seller. Siguro murag maoguro niya nasaag nga lechon baboy ni Buskael. Shout out Buskael. Mao ba niya nasaag nga lisnag? Yawa, mabwisit man ko ani bus. Murag bagti nga gahapa. Tungod sa iyang ilong. Pero joke ra. Seryoso ay o pagaw-sanay na sa mga barang pampinat yanay. Kani si Buak katagamagi kay sigurado na ning makagay. Maigo na ni sa kung pag-site na daan. Sigurado na mapulos ay. Utol-utol na Mrs. Ilaha. Ari ka sa kuha. Di magsilbi imong pag-utol-utol kung maluto-luto ra ka. Mark Dutz, baguhan pa sa liga. Pero di magpayano-yano sa naguna. Kay andam ko makikunay-unay bisag kinsa pa ang iatbang ni Jan Leo nga kontra. Yo, kani si Buak naana na sige og face mask tungod sa iyang ilong nga bungkag. Bisag sa iyang profile pic, ug nay mapapig niya nga fans. Grabe iya gyapong tabunan. Kay kuno siya mawawan. Real talk Buak kaning kabuang kataw-anan. Ay. Dato, Buak. Yo, dako ka kag tingog, pero yung balat grabe nga hinay. Ha? Imo kong saitan, ikaw mo'y mauna yung kamatay. Mo pa di pagkakaklaro ay pag inana. Dako ang kilong. Sige, dawaton ko na. Mauna to. Imong banat grabe kawak. How ironic nga nakay mark sa pangalan pero imong banat walay ni tatak. Sa proclaim mo nga hari pero wa mo gibarugan nga trono. Sakto na sa din kagingking inyong grupo. Kay inyong utok kagingking na sa kayo. Ha? Kay grabe mo kahilas kusog magpa-impress. Asa mo ana nag-overthinking ang mga brainless.
16 bars ang tonto. Bati na gani scripting, bati pagtingog, wala pag yun sa tono. Ganahan ka real talk, Mark Dats, ikaw tong klase sa marka. Nga di mo tatak sa urado. Kay tuldok na ka. Samtang ako tong padamdam. Nga angay ni mong bantayan. Tuldok. Bantog na na period kay pusi niya ang buang. Maong. Shit. Maong. Pasensya ay karon na kahunat mangayo ko daag dispensa. Kay Mark Dats versus Buak, klaro na kayong diferensya. Oo, kay diferensya. Pangalan pa lang daan o mata. Naanay diferensya. Mark Dats, makakabantay. Pangalan pa lang daan, gipatay na tika. Kay kaya na akong makigubat gamit lang ang pulpin o papel. Tawag ako Jose Rizal. Kani si Mark Dats, simuo na wang Apolinario Mabini. Kay lumpuhon ko ning animal. Baon ni, sa gidala-dala na ako nga baon. Di ni kahawas, sa kalalom sa kumbalon. Sa kalalom, dili na ni mo angat. Mugawas imong pagkatanga, palihon ako imong pag-angat. Okay, real talk, nagkuna ka sa Rapolo. Dawaton ko na. Pero karon ni sulod na ko sa duwa, naaroy ma-mark out sa duwa. Kaya di ko pariho ng uban diha nga. Mura ka limatok, kusog mo sip-sip. I don't need to beg para lang makasabay sa trip. Kung nakadungog ka to, Sir John Leo, oras na para limpyuhan ni Rapolo kay grabe na kapolluted. Ako'y muna yung limpyo, ikaw ang unang eliminated. Last round, Mark Dats. Yo! Ako ang mata na sa iyang gisungog. Wa ka mabungog. Katong nakigsumbagay ka sa bata, tungod ra sa tabanog. Yo! Round 3 game? Yo! Hoy, Dodong Gentor! Sa sige ni mo drive o motor, away mong na, mura nagkarburador. Nakauyab ram ni siya. Tungod atong bagyong udit. Abalo mo? Charge sa generator. Yo! Siya daw sa pinakamaayo. Uribat, punchline, o mo joke. Mao nga mga nisuporta niya, makaingon og paksita. Yawa! Yawa! Di man silbi inyong pag-abiba o pagpakpak kung maratol ra ni sa kong pagsita. Yo, kaning duwa murag gatagay ra ta og kulapo. Di katalab imong binubuak kay hagbay ra kang nalanay. Oh, wa mo ka gets? Wa mo ka gets? Wa mo ka gets? Binubuak kay buak. Wa mo ka gets? Binubuak kay binubuak kay buak! Dito ka atrasan bisan magbinubuak kay! Yo! Ay, maong ay bugal-bugal sa akong mata, animal. Kay maigugay ka sa akong pagkidhat, sigurado ka naman. Maigugay ka! Yo! Maigugay ka sa akong pagkidhat, sigurado yung kang makritikal. Yo! Maungay pagdahumigo nga mapildi ko nimo. Ay puhon, ako na ang muangkon sa liga, sa Rapulo, tawag. Ay puhon, ako na ang muangkon sa liga, sa Rapulo,
tawag ako pitiwap ng Cebu. Bina, last round, buwak! Lahi yun is boy kidhat. Ako mga sa liga, kusog na magpasikat. Pero okay lang, sige. Nya, kalma lang good, ay pangisog! Kasabot na lagi niya ito. Pero pag unang storya mo, murag mo mata, alam, kaslubog. Okay. Yo, round 3 game! Natural! Game over na! Di na kinahanglan pag overtime kay imong time, over na! Wala kay lami paminawon, outplayed ka sa duwa, ay nalang ipamugos si mong kagalingon, kaysa apliga na tres, dili na kakaduwa! Kay dakong insulto! Yo, kay dakong insulto! Sa Rapolo, labi na ni Sir John Leo, nga na sila'y battle MC, nga murag tubig, basa kayo! Maong tubig, atong biya, di ko nimo matungkad, tawag ako deep well. Way pag-asa ning daya sa purified alkalines, mas taas akong mineral level, matagbumba si mulinya, murag imong mata, lubog, way masabtan, way pulos inyong puso, angay ng ribuhan. Kay round 1 pa lang ito, round 3. Giduwa-duwaan natin kas mga linya nga duwa-duwa. Ingon anak ko mo duwa og duwa-duwa atikas. Ko galingon nimong duwa-duwa. Yes, I'm a one-man army. My words and rhyme is my infantry. Mong ayaw ko'y bangga ni bata, literal nga infant pa ni. Kay daghan na kabog-abog nga akong gilampaso ni ining duwa Floor wax na lang siguro ikuwang. Malimpyo na niya itong liga. Mao sige paghook, kay di ko mahadlok og iro. Di na ko mahadlok sa rabies, mas mahadlok pa ko sa curfew sa amo. Kay dalira sa ikohon ning psycho, matik ning buang. Kay kung akong psychohon ning psycho, adik ning buang. Di lang nalata tungod siyang abilidad. Tiaw mo na, wala man unta kay utok anong permi makalabad. Ha? O karong laing buang inyong makita karon ni balik ako sa duwa. Taga speed bars to bars nga na corner sa silda. Nagilom-hilom ug natulog na ning kraken. Karon nga inyo kung gipupon na ri ulo nga makrak. Kin. Kay dako kay kag ulo naglabi yung pagka mao hamag kay di nakapwede mo atras. Basura ra kang nagugaw-hugaw sa liga, dapat nimo at trash. Yo, kay nagdako kay gulo, naglabi yung pagkapala-pala, makatilaw ka ro gun bars nga magkapaka-paka. Ako imong karma, kanako ka magkagaba-gaba, maong sa di pa nako tapuson, abrigana dos panihugog saba-saba. If you don't know who's this shit, yo, speaking to you. Ima, load this Glock, put holes in your brain, bang, and that's all I can do. Wasted the shit, bang, not only once, bang, bang, but two. Kung nakasabot ka ito, pues appear sa akong vacuum. Grabe ka pait! Iyang masagubang! Sa kung sunod-sunod nga bang, di mabang-bang, bisang magpatabang, di ka bang-bang, kasi hibang ka lang, wala po, tatanggalan pa ng galang, magigibang magtatakan sa kindaan, umaan lang! Multi nga na wordplay, ingon anak ko mo bang-bang, magpangitan niyo mamang, kaya nakatilaw sa kulinya nga murag sili. Grabe ka hang! O bisag 1-on-1 lang nga battle, all 3 rounds makatilaw ni multi-kill. Di ko bation og thrill, cause every time I spill, siguradong kill. Mong after sa tong match up, di na ni katulog, nga murag nakatilaw og sleeping ill. Dapat nimo mag-hang up, cause suicidal is your one and only sleeping pill. Rapolo, Abrigana! Dos, ikaduha battle! Magdos versus Buak! Magbaka itong balik! Shoutout ka na duha! Judges decision 3-0 para ni Buak! Salamat sa kanan, salamat ni Anis, salamat. Shoutout sa one shoutout. Shoutout si Magdos, bay! Yo, shout out Mark Dos. Shout out. Yo, shout out dito sa album ni
ang Tondolas na ako dito, kakulab na ako siya. Sa iyang album, pabuta. O sa mga, sa akong mga minggo na. Okay, check out. Yo, Bryce ay siya mag-Upex. Para na ako, round 1 buwak, round 2 Mark Dots, round 3 buwak. Grabe, painter ito ila. Even though na nag-stand out si Mark Dots, mas nagbabaw nga pagka-technical ni buwak, kaya buwak. Performance, tabla, pero special 3 rounds. Yung boards, akong giboto all 3 rounds si Buhak. Props kay Mark Dots, lisod kayo mga rhymes. Pero props ni basta